Day istorya sa usa ka tawo nga natrap sa iyahang balay tungod sa kusog nga ulan ug baha. Nagampo siya sa Ginoo nga luwason siya sa maong kahimtang. Ug wala madugay dihay tawo nga nagsakay og gamay nga bangka nga buot mo pasakay niya. Apan iya kining gibalibaran tungod kay misalig lagi siya nga luwason siya ni Jesus. Unya kay wala man muhunong ang ulan ug misaka na ang tubig. Napugos ang tao sa pagsaka sa atop sa ilang balay. Nagampo siya og taman-taman ug dihay sakayan nga dimotor nga mihunong aron pasakyon siya. Apan gibalibaran gihapon niya kay masaligon siya nga ang Diyos gyud may mulihok sa pagluwas kaniya. Sa dihang milapaw na gayud ang tubig sa atop sa iyang balay, ang maong tao napugos og katkat dito sa chimney. Unya samtang nagpaabot siya nga luwason sa Ginoo, dihay helicopter nga miabot og nihagbong og hagdanan niya. Pero gibalibaran gihapon niya ang mga rescuers kay lagi naghulat siya sa lihok sa Ginoo. Wala madugay, gibanlas ang maong tao sa kusog nga baha ug namatay. Sa pag-atubang niya sa Ginoo, gipadayag niya ang iyang pagmahay. Ingon siya, "Grabe kadako ang akong pagsalig ni mo, Lord. Pero wala gyud kamulihok aron pagluwas kanako." Ug gitubag siya sa Ginoo sa pag-ingon, "Unsay wa mulihok? Gapadala ko nimo ug duha ka sakayan. Diya pagi helicopter, pero imong gibalibaran. Unsa pa man di ay buot nimo nga akong buhaton?" Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon from the Gospel of St. Luke chapter 11 verses 29 to 32. Gitawag ni Jesus ang mga tao ug dautan. An evil generation. Tungod kay nangita silag milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Wala sila makontento sa mga pulong ug mga buhat ni Jesus. Sama sa tawo nga namiligro sa kusog nga baha, ang mga Hudiyo nangayog mas dakong milagro gikan sa Ginoo. Si Jesus naghimo na baya og daghang mga milagro para sa katawhan? Sama sa pag-ayo sa mga masakiton, pagpahawa og mga yawa og pagpakaon og libuan ka mga tao. Unsa pa may gipangita sa mga Hudiyo? Dihay mga panahon nga midumili si Jesus sa paghimo o milagro, pananglitan. Sa dihang gitintal siya sa yawa sa paghimo sa bato nga pan, wala niya kini buhata. He won't do a miracle to serve his personal need. Sa dihang ang iya mismong mga katagilungsod sa Nazaret ang nangita kaniyang milagro, wala gihapon siya muhimo ni ini. Ngano tungod kay kulang ang ilang pagtuo. Og sa ebanghelyo karon, si Jesus midumili sa pagbuhat og milagro. Ngano tungod sa ngilad nga kasing-kasing og hunahuna sa mga tao nga nagpalibot kaniya. Matud pa niya, "Walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang hunas." Unsa man diay mga igsuon ang timaan o milagro nga nahitabo kang hunas diha sa ebanghelyo ni San Mateo chapter 12 verse 40. Si Jesus namulong, maingon nga si Hunas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabii, ang anak sa tao magpabilin usab sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabii. Ang nahitabo diay kang hunas mao'y timaan sa umaabot nga pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Apan mga igsuon, diha pay laing milagro nga nahitabo sa kinabuhi ni Hunas. Kini mao ang wala damhang pagkabag-o sa mga tao sa Ninibe, human nila nabati ang pagsangyaw sa pinadala sa Dios. Ato na sayran mga igsuon sa balaang kasulatan nga sa unang pagtawag sa Dios kang Hunas midumili ang maong tao, ang maong propeta. Tungod kay nahadlok siya, nasayod siya sa kadautan sa katawhan sa Ninibe, ug nasayod siya
nga kumuadto sa didto dili sa tuhan panamastamasan lang siya pasakitan kun dili manggani patyon sa ngilad nga katawhan. Apan sa dihang misugot na siya sa tawag sa Dios, nagwali si Hunas didto ug sa dako kaayo nga kahibulungan ang hari ug ang tanang katawhan mihukom sa pagbag-o sa ilang kaugalingon ug naghinulsol sa ilang mga sala. Para kang Hesus, ang pagkausab sa mga tao usa ka milagro ug timaan nga nagpakita nga si Hunas pinadala gayod sa Dios. Sa samang paagi, ang pagkakabig sa daghang mga tao ngadto kaniya mausab ang timaan nga siya pinadala gayod nga anak sa Dios. Mga igsoon, ang ebanghelyo karong adlawa magdasig kanatong tanan nga dili mahisama sa mga Hudiyo nga kapunay maghulat ug mga talagsaong panghitabo aron lang mutuo sa Dios ug magbag-o sa ilang kinabuhi. Aduna ra ba puy daghan kanato nga unya na magbinuutan o mabag-o kun adunay dramatic nga mahitabo sa kalibutan o kaha sa ilang kinabuhi. Di ba mahinumdum ta unsa nay tabo nato dinhi sa Bohol human sa dakong earthquake, sus daghan ng manimba ug daghan tong hibaw-an nga mga padlungon na usab na bag-o tungod kay nahadlok sa linog. Unya nahon sa COVID, daghan sad na usab nakamauna magampo tungod kay ngano dili tungod kay nahigugma sa Dios kundi dili kay nahadlok nga mamatay sa sakit. Mga igsuon, ini nga klase nga kagabag-uhan dili maayo sa kasagaran, dili hinuntanan, pero kasagaran nga ingon ni ani ang kabag-uhan mabaw og lumalabay lang. Hinaot nga makita unta nato ang mga lihok sa Dios gagmay man o dako diha sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Ug nga madasig ta nga magpuyo og kinabuhi nga matarong tungod sa atong gugma sa Dios nga nagpahiluna kanato dinhi sa kalibutan matag-adlaw.